Good morning mga palanggan. Mahaw ta guys. Okay. Nahuman akong tigamo kay sleep na pagkahuman mahaw guys. Diba? Magkinamot ako guys. Kape. Akong sudan guys is tuloy na giasin, giprito, then itlog. Then apoy lumiyagan guys. Kung giprito po siya kay gapon man eh. May siya kanon guys. Kasi mo inasin. Gahapon ako nag-i-asin. Ay, may siya sausaw sa suka guys. Kaon na ta. Nga mga balon no. Kaon mga guys, kaon mga guys. Nya ado na sa tayo itlog. Atong gi-scramble. Lamig eh guys. Lamig siya guys. Kasi na isang gabi eh. Ang tuloy ba? Yan, anak pritohon pagkaugma. Like this. Yung kape. Tagak man. Sudan. May pwede sudan sa bukid guys. Yan. Itlog lang yung madali. Nagkali oh. Ayan. Tuloy nga giasin. Nagurot. Yung red color.
Squid. Nasubla pa takit. Kung ano niyang balunon ng hapon guys. Kay duty man ko niya. So, magbiling taod. Balunon. Para kay well concept usig ang ngikot ng aso. Ang ito ka guys. So, yun lang muna guys, ang tira para mamaya ulam para di nabibili makatipid ang pilangon. Salamat guys. Thank you for watching guys. God bless everyone. Bye.